Magadla pag-usab baghandos. Welcome sa tuwa nga tulumanon, mga balag ni Bayro ni Bay Librado. O karon, dili ta maglangay lain na sab nga balak ang akong ihalad nganha kaninyo. Balak nga naguluhan ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi. Ang kinabuhi ta, daw sama sa pelikula, adunay magsusulat nga nagama, adunay direktor nga nagiya, adunay kini bida, o adunay pud kini kontrabida. Apan sa atong kinabuhi, kita mismo maoy nagsulat og direktor niini, kung asa kini padulong, kung unsa ang angay natong pagabuhaton, aron maangkon nato ang maayong kaugmaon. Apan subo og sakit palandungon, nga dunay mga panahon nga sa atong kinabuhi, kita maoy kontrabida niini. Kay usahay magtuota nga sakto ang atong desisyon, apan sa kapakyasan di ay kini mipaingon, tun kinasayop ang atong mga lakang maong kini didto napunta sa kapildihan. Sa lagtud pa nga pagkaistorya, kita maoy magsusulat direktor bida o kontrabida sa atong kinabuhi nga gisubay ni ining kalibutana, apan magdepende na kini sa atong kaugalingon kung unsaon nato kini pagdala. Mga kahandos, mao kadto ang akong balak nga naguluhan ang atong kinabuhi. Hangtod sa sunod higayon sa atong panag-uban sa atong tulumanon, mga balag ni Bayro ni Bay Librado. Daghang salamat sa inyo nga pagtan-aw kanatong tanan ug maayong adlaw pag-usab. Bye-bye.